Almighty God, you are overcomer, defender of my heart. By your power, the oceans open wide. Your fire falls down, heaven and earth collide. King Jesus, forever by my side. Shake the mountains, break the walls apart, open the heavens. Almighty God, you are overcome, defender of my heart. By your power, the oceans open wide. Your fire falls down, heaven and earth collide. King Jesus, forever by my side. Your power and your presence break strongholds. King of heaven, when you speak, mountains move. I believe there will be breakthrough. Power and your presence break strongholds. King of heaven, when you speak, mountains move. I believe there will be there will be breakthrough. Maayong buntag mga kaigsuunan. Hapit na munong kabuan nga kita nagpadayon nining atong online service. Salamat kayo sa Ginoo nga nagpabilin nga matinud-anon diha sa atong kinabuhi. Amen? Amen. Okay? Andam na ta sa pagsimba o pagdayeg diha sa atong buhing Diyos. Okay, sa dili pa mupadayon, palihog ko ang inyong cellphone, ato kini i-share sa inyong friends, i-share bisan pa sa inyong mga relatives nga naa dito sa gawas Pilipinas. Okay, mana? Sige, mag-ambot ta. Ama na mong langit nun, salamat kaayo ni ining kabuntagon. Lord, anian na pud kami magsimba, magdayeg, maghimaya diha kanimo Ginoo Dios. Kay ikaw maayo man sa among kinabuhi. Matinud-anon ka Ginoo, wa ka ni pakyasogan. Dawatang among pagdayeg, pagsimba diha kanimo. Kinamong giampo sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan nga andam nga musimba, mudayeg, mulukso, musayaw diha sa atong Ginoo. Moingon og Amen. Okay, atong i-welcome ang atong worship team. It's another beautiful day today. Let me just encourage you that let's just as we continue to worship God, or as we worship God this morning, please don't just stand there or don't just sit there and watch me, but join in and really press in and let's just seek and worship God. You know, as He said in His word. Thanks be to God who always causes us to triumph in Him. Thanks be to God who always causes us to win. Yeah. Thanks be to God who always causes us to win in His name. Thanks be to God. Thanks be to God. We have overcome. Hallelujah. We have overcome by the power of your name. Jesus, you're the one. Hallelujah, hallelujah. The one who made a way for us to triumph in His name. Whoa, whoa, whoa.
us to triumph in His name. Thanks be to God who always causes us to win. Yeah, thanks be to God who always causes us to triumph in His name. Thanks be to God. Thanks be to God. We have overcome. Hallelujah. Hallelujah. We have overcome by the power of your name. Jesus, you're the one. Hallelujah. Hallelujah. The one who made a way for us. Triumph in His name. Ooh, find a way for us to triumph in your name. Yeah. Ooh, come on, just sing it out with me. Hey! Oh, man. Sing with me. You got the victory. We got the victories, and everything will be alright, alright. You got the victory, and everything will be alright, 'cause we're on the winning. You got the victory, everything will be alright, alright. You got the victory, 'cause everything will be alright, 'cause we're on the winning side. You got the victory, 'cause everything will be alright, alright. You got the victory, 'cause everything will be alright. We're on the winning side. We're on the winning side. We have overcome. Hallelujah. Hallelujah. We have overcome by the power of your name. Jesus, you're the one. Hallelujah. Hallelujah. The one who made a way for us. Made a way for us. The one who made a way for us. Triumph in His name. Ooh, oh. Ooh, oh. Ooh, oh. Ooh, oh. You made a way for us. Ooh, oh. Ooh, oh. Come on. Hey. We'll just worship God. You gave me courage to believe that all your goodness I will see. If it had not been for you standing on my side, where would I? Come on! If not for your goodness, not for your grace, I don't know where I would be today. Not for your kindness, never to say I'm still standing. Not for your mercy, never to come. I don't know maybe would I've given up. Not for your favor, never to say I'm still standing. But by the grace of God, oh, oh. Come on. To you I lift my offering, set my heart on higher things. If it had not been for you standing on my side, where would I be? If not for your goodness, not for your grace,
know where I would be today. Not for your kindness, never say I'm still standing. Not for your mercy, not for your love, I don't like we would have enough. Not for your favor, I never say I'm still standing. But by the grace of God, come on, on Christ the solid rock, Christ the solid rock I stand. No other ground is sinking. Come on, Christ the solid rock I stand. But by the grace of God, hey, on Christ the solid rock I stand. No other ground is sinking sand. On Christ the solid rock I stand. But by the grace of God, still standing. I'm still standing. I'm still standing. But by the grace of God, I'm still standing. I'm still standing. 'Cause I'm still standing. But by the grace of God, not for your mercies, not for your grace, I don't know where I would be today. Not for your kindness, never say I'm still standing. Not for your mercy, not for your love, I most likely would have enough. Not for your favor, never say I'm still standing. I'm still standing. I'm still standing. But by the grace of God, oh. Hey! Father, Lord, as we just worship you today, Lord God, I pray, and may your presence just fill the place, Lord God. May you just move, Lord God, wherever we may be, Lord God. Oh, just have your way. Just have your way. Let your will be done, Lord. Yes, mountains are still being moved. Strongholds are still being loosed. God, we believe it. Yes, we can see it. Wonders are still what you do. Come on, just sing it again. Yes, mountains are still being moved. Strongholds are still being loose. God, we believe it. Yes, we can see it. Wonders are still what you do. We are here for you. Just come and do what you do. Set our hearts on you. Just come and do what you do. 'Cause we need a move. 'Cause we need a move. Bodies are still being raised, amen. And giants are still being slain. God, we believe it. Yes, we can see it. The wonders are still what you do. We are here. We are here for you. Just come and do what you do. Set our hearts on you. Just come and do what you do. 'Cause we need you.
fresh fire. We need. Come on, just declare it. Bodies are still being raised, and giants are still being saved. God, we believe it. Yes, we receive it. Wonders is still what you do. We are here for you. Just come and do what you do. Set our hearts on you. Just come and do what you do. We are here, Lord. We are here for you. Oh, come and do what you do. Set our hearts on you. Come and do what you do. We need. Yes, we need. Lord, we need more. We need. Can we just worship Him in the Spirit? Oh, sondo na na marasondo no yo yo ye. We need. Oh, shiki ararasa na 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 ye. Oh, sondo no. Fill us again, Lord. Oh, rosondo. Come on, wherever you may be. Oh, just worship Him in spirit and in truth. Oh, let His presence fill your homes. Oh, sondo na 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 ya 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 sanda rasondo. Oh, we are here for you. Just come and do what you do. Set our hearts on you. Just come and do what you do. We are here. We are here for you. Just come and do what you do. Set our hearts on you. Just come and do what you do. 'Cause we need. We need. Lord, we need. Lord, we need. Oh. Miracles happen when you move. Heaven is coming in this room. Miracles happen when you move. Heaven is coming. Miracles happen when you move. Heaven is coming in this room. 'Cause miracles happen when you move. Heaven is coming. Come on, just declare that this morning. Miracles happen when you move. Heaven is coming in this room. 'Cause miracles happen when you move. Heaven is coming. Yes, this is to move right now. This is to move.
this is. Just declare it one more time. Miracles happen when you move. Heaven is coming in this room. These miracles happen when you move. Heaven is coming. This is this is this is oh this is we are here for you. Just come and do what you do. Set our hearts on you. Come and do what you do. We are here. We are here for you. Just come and do what you do. Set our hearts on you. Just come and do what you do. This is oh whoa whoa oh son de nana. Yes, I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. Oh Lord, don't you sing it again? Lord, I exalt thee. I exalt thee. Lord, I exalt thee. Oh Lord, we exalt thee. Lord, we exalt thee. We exalt thee. Oh Lord. Oh Lord. Oh Lord. Oh Lord. Just lift up your mind. All the saints and angels, they bow before your throne, and all the elders cast their crowns before the Lamb of God, saying, you worthy of it all. You worthy of it all. For from you are all things, and to you
Just sing, I exalt you. Yes, I exalt thee. Yes, I exalt thee. I exalt thee. Oh. Lord, I exalt thee. Lord, I exalt thee. Oh, Lord. Singing, Lord. Bayaon kau Diyos, bayaon ka, bayaon ka, oh Diyos, bayaon ka, bayaon ka, o bayaon ka, o Diyos. Amen. Okay? Mato kita sa panahon nato sa pag-ampo, adunay tulo ka butang nga gusto natong buhaton. Una, mag-minister kita og kaayuhan, healing dito sa mga masakiton. Kung aduna kay relative nga adunay sakit, iampo ka na, i-mention ang ilang mga pangalan, o naa kauban nimo sa panimalay, imong ilehans, imong ipandong ang imong kamot diha kanila. Ingon ang Biblia nga sa samad ni Kristo kita nangaayo na. Sa unang Pedro 2:24, sa Isias 53:5, og nagaingon sa Salmo 107:20, ipadala na sa Dios ang iyang pulong og adunay kaayuhan. Ikaduha, iampo nato ang atong mga negosyante. Kung ikaw nagnegosyo, nagtrabaho, ampo nato. Ingon ang Biblia sa Deuteronomy 8:18 nga ang Dios naghatag ka nato og abilidad nga makabaton og bahandi. Ato nang iampo nga tagaan-ta og ideas, witty inventions, favor diha sa Ginoo. Nya sa imong pagnegosyo nga ikaw malampuson. Okay? Kung ikaw nagtrabaho, ikaw malampuson. Adunay pamaagi ang Ginoong Dios. Kung unsay nawala, ibalik ka na, doble pa sa ngalan ni Jesus. Katuloy, ampo na to atong mga anak. Ingon ang Biblia nga ang mga anak sa mga matarong, sila mahimo nga bulahan ang atong mga anak. Wala sila gitungno, bulahan ang atong mga anak. Ato ka nang ideklara. Nga sa ilang pag-eskwela, makabaton sila og huna-huna or mind ni Kristo. Huna-huna ni Kristo. Okay? Unya, ingon ang Biblia nga iyang mga anak, ang sa anak sa mga matarong, mahimo silang mighty in the land. Okay? Gamhanan sa ibabaw sa yuta. Mao na may tabo sa atong mga anak. Mahimo silang mo excel sa ilang pag-eskwela. Ang Diyos makaprotect kanila sa mga temptasyon bisan pa sa internet. Okay? So, una, kaayuhan. Ikaduha, makabaton ka o gahom sa makabaton o bahandi.
na aduna kay gahom nga kabaton og bahandi katulong atong mga anak. Deklara nato. Unya of course kaupat padayon kitang ampo nga panalangin sa atong nasod o ang mga kasimbahanan nga magpadayon diha sa Ginoo. Okay? Atong itaas ang atong mga tingog, ampo kita mga kaigsuunan, ug ipandong inyong kamot dito sa masakiton. Amahan namong langit nun, Lord, akong giampo ang mga masakiton. Ingon ang imong pulong nga imo nang gipadala, ang imong pulong ikaw nagahatag kaayuhan. Sa samad ni Kristo kami naayon na. Akong gihinginlan ang mga sakit, ang COVID-19, pahawa sa ngalan ni Jesus. Sakit, Lord, mga balatian sa kidney, mga kidney failure. Ako gihinginlan ka ng sakit and I speak life in the name of Jesus. Lord, ang sakit sa kasing-kasing, sa diabetes, sakit sa dugo, sakit, o God, sa baga, unsa pang klaseng nga sakit, ako kamong gihinginlan sa ngalan ni Jesus. Sa samad ni Kristo, ang Diyos nagahatag og kaayuhan. Bisan pa sa cancer, pahawa, cancer sa throat, sa cancer sa tiyan, cancer sa skin, cancer sa breast. Lord, amo ka nang gihinginlan sa ngalan ni Jesus. Pahawa. O ang kaayuhan, babatunan diha sa imong mga katawhan. By the wounds of Jesus, we have already been healed. Lord, amo sang giampo ang mga negosyante o mga nagtrabaho. Lord, katong mga nawad-an og trabaho, salamat. Ikaw magatultol kanila nga aduna sila'y trabaho. Lord, sa mga negosyante, tagay sila witty inventions. Nagaingon nimong pulo. Ikaw nagahatag og abilidad nga makabaton og bahandi. Lord, ana-ana ka na sa imong mga katawhan. O Lord, sa pagpanarbaho, sa kada usa ka namo Ginoo, imo kining panalanginan o ang imong mga katawhan makabaton og bahandi. Og Lord, imo gayong panalanginan ang imong mga katawhan. Dili sila magkulang Ginoo. Father, kung unsa man ang nawala kanila tungod sa pandemic, ibalik ka na doble pa sa ngalan ni Jesus. Ang among mga anak, Lord, among gidala sa pag-ampo. Lord, ang mga anak sa matarong, Lord, sila mahimong gamhanan ibabaw sa yuta. Gamhanan, Lord God, sa ilang mga klase, Lord God. Mo excel sila, Ginoo. Mahimo silang successful, God. Adunay pag-focus sa ilang pag-eskwela. Dili sila matinta, Lord God, sa mga dautang mga games or mga pornography or unsa pa diha sa internet. But sila, apan sila mag-focus diha kanimo, Ginoong Diyos. Ang among mga anak, ipanalanginan nimo, Ginoo. Ang among mga anak, magsilbi kanimo, Lord. Ang among mga anak, matarong, O God. Lord, ang among mga kaliwat, imong gipanalanginan na Ginoong Diyos. O sila, mga lagad diha kanimo, Lord. Salamat sa pagtagbo sa tanan nilang panginahanglanon. Ingon sa ang among nasod, Lord. Imo nang gipanalanginan ang Pilipinas. Adunay kalinaw. Lord, bisan pa dito sa Hulo, sa Mindanao, adunay kalinaw sa Basilan, adunay kalinaw sa ngalan ni Jesus. Lord, ang among mga ang presidente o mga officials, O God, imong wisdom anaa kanila, Ginoon Diyos. Father, salamat, Lord God, bisan pa sa mga kasimbahanan, Ginoo, magbalik na kami og sa among panimbahon. Lord, salamat ug ikaw magabuhat og mga milagro, mga senyales o mga kahibulungang butang. Kaya mo giampo sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mo ingon og Amen. Praise God. Amen. Okay? So kung mag-ampo ta mga kaigsuunan, kung unsa gisaad sa Ginoo, ato kanang i-claim. Ingon ang Biblia, ang tanan nga mga saad sa Ginoo, oo og amen diha kang Kristo Jesus. Unya nagaingon sad sa una Juan 5:14 nga kung kita mag-ampo uyon sa kabubuton sa Ginoo, ihatagan ta niyang assurance nga iya na kining gitubag sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay, kuha mo sa inyong notebook o inyong ballpen, mag-take notes ta mga kaigsuunan para aduna kitay matun-an ug ato kining i-meditate. Okay? Salmo 1:1-3. Bulahan ang tao
Unsa kuno? Bulahan. Bulahon ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Kundili anaa sa kasuguan ni Jehovah ang iya kalipay. O sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw o sa gabi. O siya mahisama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig, nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon. Kansang dahon usab dili malaya o bisan unsa nga gibuhat niya mauswagon. Okay. Niining panahon sa pandemic, buhata kining gisulti sa Biblia ug ikaw panalanginan. Una, dili ka mangayo og tambag gikan sa mga dautan. Nganuman, syempre ang ilang itambag dautan sad. Ikaduha, dili ka magtindog kauban sa mga makasasala, sa dalan sa mga makasasala. Nganuman, dool ra ka dito, musala jud ka. Ang ilang gibuhat, imo ra sang buhaton. Ikatulo, dili ka magalingkod sa mga mayubiton. Nganuman, unsa imo isulti sa imong pulong, mahitabo ka na. So kanang mayubiton, puro ra gyud negatibo ang ilang gisulti. So ayaw gyud nagbuhatan. So tulo ka butang, ayaw og panghayog advice sa mga di matarong, ayaw og tindog diha sa dalan sa mga makasasala, og ayaw og lingkod kauban sa mayubiton. Apan mao kini ang imong buhaton. Pamalandungi ang imong kalipay diha sa pulong sa Ginoo, palampandungi kini buntag gabi. Ingon ang Biblia, ikaw sama sa usa ka tanom nga gibutang dito daplin sa sapa. Labaw pa ka sa Monstera Deliciosa. Labaw pa ka sa mahalon nga tanom. Mabungahon ka. Mabungangon ka sa insaktong panahon, dili malawos ang imong mga dahon, sa tanan nimong buhaton magmalampuson kini. Gusto tangang tanan natong buhaton malampuson, di ba? So mao kini ang gisulti sa Salmo 1. Amen. Okay? Ang tanan nga gitanom dapin sa sapa mo syagit og amen. Amen. So bisan pag adunay drought, adunay tag-init, adunay kalisod, tungod kay ang atong gamot, kay ugat sa Tagalog, atong gamot na dito dapit sa tubig, dili ra ta malawos, kita mamatay. Kundi padayon na gyapon ta mabungahon, malambuon, unya green ang atong mga dahon. Kay ang atong sekreto mao ang atong mga gamot na dito sa sapa. Og tanong ang tanan nga natanom diha sa sapa dapit moingon og amen. Amen. Okay? Dili nato kalimtan, padayon kita sa paghatag sa atong ikapulo diha sa Ginoo o sa atong mga halad. Ingon ang Biblia, he who sows sparingly, ang nagtanom og jutay, moanig jutay, ang tanom og daghan, moanig daghan. Ana ang account number, pwede kang moadto dito sa Praise Cathedral, pwede mo nimong tawagan na ang among mga number, pwede mo ninyong i-contact para matabangan ka nga mabuhat nimo ang gisulti sa pulo sa Ginoo. Amen? Andam na ta? Magampo ta. Salamat Lord sa imong pulong. Ako kaning himuon nga among kalipay. Og sama kami sa usa ka tanom, nga gitanom sa may sapa. Kami mabangahon, dili kami malawos. Pero ang tanan namong buhaton magmalampuson. Dawata kining among mga halad o ang imong ikapulo sa ngalan ni Jesus. Ug tanan nga malampuson mo syagit og amen. Hallelujah. Good morning, Peace Eagle. Here's some of the ways you can give your tithes and offering to the Lord. You can give your offerings through our BPI account. Okay, look, I never forget that day in the 1990s. You know where to find me. Being born
I'm a millennial, run for cover before he put you on Vimeo or the Twitter. Come on, y'all, get a grip. I don't give a flip, I just wanna live. But better yet, I don't wanna die living a lie. Does anyone even realize I'm alive? Like, stop, wait, hold up the club. I found somebody that I love. Like, stop, hey, hold up the grave. I found somebody that can save. Like, stop, Or you can drop it off at church. Never forget, the Lord loves a cheerful giver. So set your heart right before you give. Have a good day and God bless. My soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, worship His holy name. Wait, hold up. Yeah, I got a God, don't change with the season. Yeah, 10,000 reasons I could believe in. God so good, say less, I'm breathing. Yeah, 10,000, I'm a believer. Yeah, I got a God, don't change with the season. Yeah, 10,000 reasons that I could believe in. God so good, say less, I'm breathing. Say less, yeah, 10,000 reasons. Yeah, ACA, that's the law. New sheriff in it. KBR, passing balls. I'm a lawyer in the booth. I ain't never seen nobody do it like this. Owns every inch and I rule it like this. Look at my world, that's a little like drip. Only go to my list, I'm like, who did I miss? Let it breathe, ooh, cool. Let it breathe, yeah. Peace, peace, Jesus, that's my creed. Ooh, Michael B, yeah, he bossing. Don't be a clown, but you're not it. Worship in a mosh pit. I'm in this palm like the tropics. Men and women get in it, they get it, then they live again. Good and generous, definitive. That's from the Genesis, unlimited, inhibited. Look at all of these witnesses, give you the business. Satan body, homie, he finished it. I got a God, don't change with the season. 10,000 reasons I can believe in. God so good, say less, I'm breathing. 10,000, I can believe him more. I got a God, don't change with the seasons. No, 10,000 reasons I can believe it. God so good, say less, I'm breathing. 10,000 reasons. Yeah, ooh, nothing here to prove how we move. Let me go. Yeah, plenty soul. Yeah, bring a smoke. Is that a joke? Yeah, hey, can't you see I'm on a roll? Been doing this since 16. Rapping on the corner in the street. Yeah, Christ is God, I lost my father, but I never lose my peace. Yeah, I think he king, reigning supreme. Ooh, winning with ease. Ooh, you think it's sweet. Yeah, I believe way crazier thing. Cool, I see that he coming back. He said it, then I react. I got this thing in the bag. You go and laugh, I will be doing it last. Front to back. I got a God, don't change with the seasons. 10,000 reasons I can believe it. God so good, say less, I'm breathing. I'm gonna believe him more. Yeah, I got a God, don't change with the seasons. 10,000 reasons I can believe him more. God so good, say less, I'm breathing. 10,000 reasons. I couldn't help it. Hey, this crazy way. You don't worship in the mosh pit, you know what I'm saying? ACA-K to the second letter. May butag sa tanan, ani napod kita sa atong tulumanon sa pagdayig o pagtuki ug tuon sa pulong sa Dios. Usa ka dako nga pasalamat nga aton ning mabuhat bisan pa sa kahanginan magpadayon o magpabilin ang atong pagdayig sa Ginoo. Usa kita magpadayon igsuon padlihog atong kawagon, awagon, atong mga kaila, kahigalaan, minahal sa kinabuhi.
Kay mao kini ang pulong nga makapausab sa atong kahimtang. Mao ni ang pulong sa Dios nga makapausab sa atong pagkatao. Ang pulong sa Dios nga mo'y makabuhat og mga milagro aron ang kausaban sa atong kinabuhi atong matagamtaman. Maigsuon, ayaw kani ihikaw sa inyong mga kaila. Una-unaon lamang inyong kaugalingon. Una-una ang inyong mga higala, minahal sa kinabuhi o kanang tao nga gipaylila sa Dios aron imong mapadayag ang gugmas Ginoo alang kanila. Ato silang nauagon, tawagon o dadon, kuyog nimo karon kung naa ka o makatan-aw ka paagi sa imong internet connection sa Facebook Live. Magpadayon kita igsoon, no? Kay karong unang Domingo sa Setyembre, mauna na ang karong sunod Domingo, magtapok na ta. Nagampo ko sa Ginoo, daghang nagampo, nangaliya sa Dios nga makabalik na gyud kita sa pagdayeg sa Ginoo sa Cebu City. Nga dili na ta mababagan pa sa mga COVID issues apan makasimba na ta atong gihapon paminawon ang mga protocols, ang paggamit og face mask, paggamit og face shield, paghugas og kamot para og social distancing para di makalikay gyud ta sa mga dili maayo kay dili taganahan nga mahimo pud ning luna sa yawa para ipakatap ang dili maayong balita. Maayo ang Dios na siya plano kanato ug dili nato pugngan ang atong kaugalingon sa kahadlok ingon sa Hebreo 10:25 nga dili nato ihunong ang atong naandan nga panagtapok og tigom sama sa atong ginabuhat sa kaniadto. So awhagon ta mo tanan karon ng sunod semana ang atong panagtigom o na atong gitawag nga Domingos Pasalamat kay unang pagbalik nato gikan sa lockdown atong ikatulong Domingo sa Marso. Okay, magsugod tayo igsoon. Ingon si Robert Schuller in English, when the going gets tough, the tough gets going. Kung siya kung nagkalisod-lisod ang mga panghitabo, ang mga ligon maoy makapadayon niini. Atong nakatunan no kung magpabilin ta sa pulong sa Ginoo, malig-on gyud ta igsoon. Kung magpabilin kita sa pangunahuna sa Dios, dili ta malitag sa pag linlang sa yawa sa atong unahuna, dili gyud ta mapildi sa yawa. Karon importante igsoon no sa atong pagtukay karong adlaw natay tawagon nga pagtuon bahin sa ang taong mabalakahanon o ang taong madaugon. Are you a warrior or a warrior? Ingon si Dr. Andrew Schott, Doctor of Medicine, Chief Science Officer sa ME Equilibrium. Ingon siya nga, kani kunong prefrontal cortex kaning naa sa atong alimpatakan, mo kuno na ang parte sa atong utok nga responsable sa atong abilidad aron ta magmadaugon sa pagunahuna sa atong abilidad ug pagsulbar og mga suliran ug mga rason ug mga pagplano. Mao kuno na ang prefrontal cortex. Kung ang prefrontal cortex kung nato igsuon nagkulang sa gitawag nga neurotransmitter o ilang gitawag nga dopamine, mura kuno na siya usa ka lana sa usa ka makina. Kung ang lana sa makina kulang na unya tungod sa daghang bulatonon sa makina, dili gyud kadagan ang makina. Mauna nga matuk-an hantod sa maguba ang makina. Ingana po ang iyang paghulagway sa atong pangunahuna kung naata sa kabalaka. Kung magsigi kuno tag kabalaka, makulangan kuno ang atong dopamine nga magsigi og hatag sa ato og saktong paghunahuna aron ta makabuhat sa angay natong pagabuhaton. So, but pa sa butikso no naipekto ang pagka-warrior o ang gitawag nato nga taong mabalak-anon o mga taong madaugon, lahi gyud sila muna-una. Unya ang pangutana unsa man ka? Isa ba ka sa mga taong dali mabalaka o sige lang mabalaka, nagpuyos ka balaka o sa katao nga nagmadaugon sa Ginoo. Atong tanawon ang dali nga pagkumparar kaning mga taong nagpuyos sa kabalaka,
ilang gilantugi ang ilang kaugalingon, samtang ang mga madaugon gilantugi nilang suliran. Ang mga taong nabalaka, nagpuyos kabalaka, na sila'y pildihanon nga pangunahuna, samtang ang mga madaugon naghunahuna sa ilang kadaugan paagi sa Ginoo. Ikatulo, ang taong puno sa kabalaka o napuyo sa kabalaka, dali siya mo give up, dali siya mo surrender, o mugama ni siya mga rason. Samtang ang mga tao nga madaugon, warrior, pag mapildi, masinuon, mubalik sila, balik sa pakikumbati, kay ni tuo sila nga ang kadaugan, maanaa kanila. Dili nato dugay igsuon ang atong pagtuon karong kabuntagon atong sugnan. Unsa maning pagkabalaka. Ang pagkabalaka igsuon, una sa tanan, natural nga kahimtang ning kalibutana. Parte na sa atong pagkatao nga naatay gitawag nga panghunahuna og mga pagbati. Ingon sa panultihon 12:25, so una, it's a given condition, natural ni siya igsuon. Ingon sa 12:25, dili magpasibantog sa iyang kaalam ang taong maalamon apan mga hungog magmantala sa ilang pagkawalay alamag. So nagpakita diri no nga nalay akong verse nga na-quote, sorry, so 12:23 and 12:25. Ang kabalaka sa tao sa iyang kasing-kasing mo'y magpakunhod ngadto kaniya sa ilalom. So ang kabalaka magpakunhod kaniya ngadto sa ilalom. Nagpaklaro kini, nagpakita nga ang taong napuno sa kabalaka natural nga mahugmok, wala sa iyang sakto nga pagkahimtang. Salmo 94:19 gaingon, kung mabalaka o mag-uula ko, ang Dios lay makalipay kanako. But pasabot igsuon ang kabalaka naagid no, kay nagatubang mo taning kalibutana na mga panghitabo, ug ikaw ra gyud ang mulantaw ni ini, kung ikaw ba o sa katao mabalakanon, nagpuyos kabalaka, o ikaw ba ang sa katao nga madaugon. Now sa akong pagtunig so nagmutan na ta sa atong kaugalingon, unsa ba ning gitawag nato nga kabalaka? Atong gisulti is a given condition, naana, natural ka na. Ikaduha, kaning kabalaka igsoon sa akong pagtuon, nakurtan ko. Kaya ang kabalaka o ang pagkagarbusoon, lahi siya og atong masong nga but pasabot. Kay ang mapainubsan, ang taong mapahitason o garbusoon, naglantaw siyang kaugalingon o gitanaw niya ang mga tao nga mas mubuka niya o siya lang ang maayo. Apan ang kaning gitawag nato nga pagkabalakanon o mabalaka o nagpuyos kabalaka, sama ra po diay igsuon. Kay ang iyang nalantaw, iya lang kaugalingon, pero dili niya gitar tanaw niyang kaugalingon nga taas, tanaw niya sa kaugalingon, wala po siya nada. It may sound opposite, pero igsuon no ang makalingaw, pareho ra ang iyang karakter. Nganuman, kay ang kabalaka, magpalayo nimos Ginoo. Ang kabalaka, maghatag ka nibo og sayop nga focus o sayop nga atensyon. Ang kabalaka, magdala nimo sa mga kabugaton. Now, ang pagkagarbusoon, igsuon, malingaw ka. Pareho pod, magpalayo ni nimos Ginoo, mulantaw ra kasi mong kaugalingong pagbati, ug mao na ang imong atensyon. Ingon sa Jeremiah 17:9. Jeremiah 17:9 ingon ng Biblia, kinsa may makatukib sa kasing-kasing sa tao, walay mo labaw niini kamalimbungon og labihan kini nga dautan. Nagpasabot igsuon nga atong kasing-kasing mo nang imong pagkatao, ang imong persona, ang imong una-una pagbati o imong intelihente, kanisya kuno ingon sa Biblia ang imong kasing-kasing nga malimbungon. But pasabot dili gyud ta mahimo nga atong emotion maoy magduma ka nato. Ang atong emotion either dadun ka sa pagkamahitason o sa pagkabalaka. Mauna nga nagtudlo ang Biblia nga dili nato pasagdan nga madala kita sa atong mga pagbati. Ingon sa panultihon 21:4 sa panultihon, ang mga taong dautan sa ilang pagkamahitason o garbo gigamhan og kini kasalanan. Now, nganong gitawag ni kasalanan ang gitawag nga garbo? Tungod kay di naman maminaw sa Ginoo. Karon ang kabalaka, maminaw ba ka sa Ginoo?
Maugaling na balaka ka, kaya wa ka na minaw sa Ginoo. Ingon ng Ginoo, ayaw mo kabalaka. Pero sa may gibuhat, nagpabili, nagpuyo sa kabalaka. So, pareho rin yun. So, nubot pasabot, ang kabalaka o ang word nga proud or gitawag natong pagkamaytason, semantic sa ni siya. Pero pareho ang tumong nga ilayo kas Ginoo, di ka maminaw sa Dios ug imong lantaw, imo lang kaugalingon. Ingon si C.S. Lewis, usa ka bantugan nga alagad sa Dios. Mo inigama sa mga pelikula nga iyang story nga Narnia and katong Lord of the Rings. Parang mabato siya ingon si C.S. Lewis nga the great sin mo ang garbo. Ang pinakahingpit nga sa mao ang garbo. Bugato nakatunan, di ba? Ang pinakaunang sa kalibutan was not the eating of the fruit of the tree of good and evil, but it was on the devil becoming proud of himself and wanting to be God. Ang pagkabalaka o ang pagkamahitason pareho lang, atensyon sa imong kaugalingon o dili sa Ginoo. Lahi siya og tumong pero pareho gayud ang tumong pag-abot sa palayon jud ka sa Ginoo. Murag siya pulong ra nga nagkalahi ba, pero ang tumong ilayo gyapon ka sa Ginoo, unya dili nakakakita sa tumong sa Dios. Ang pagkagarbusoon naglantaw sa imong kaugalingong pagbati, panginahanglanon, gasa, mga paningkamot ug mga nasulbad nimong mga suliran. Ang kabalaka pod naglantaw po sa imong kaugalingong panginahanglanon, imong gasa nga wala diha, ang imong mga paningkamot nga way nada ug mga suliran nga unta imong masulbad. Tanan igsuon naa sa iyang kaugalingon ang paglantaw. Wala gyud naglantaw diha sa Ginoo sa iyang pagkagamahanan, pagkasupisyente o ang pagkamaayo sa Dios para sa tao. Nawala ginagsuon. Muna nga ang pulong nga pagkabalak-anon nga tao o kaning tao nga garbusuon, lahi siya og pulong nga paggamit pero pareho ang iyang karakter. Pagpalayo nato diha sa Ginoo o dili pagpaminaw sa iyang pulong. Kana ba itong kabalaka or ang itawag nato nga pagkagarbusuon, himuon niyang hanap ang imong pananahon. Ingon sa Salmo 14. Salmo 14, tungod sa garbo sa taong dautan, wala siya moila sa Ginoo ug moingon nga ug siya moingon walay Dios. Usa may gisulti sa mga taong mabalaka. Kung tinuod nga na ay Dios nganong naman ko'y kabalaka, kung tinuod nga na ay Dios nganong di man mawala akong kabalaka. Nganong magsige man kong kahadlok kung tinuod nga na ay Dios. Kung na ay Dios, dili unta ko mahadlok. Dili unta mahitabo ang mga nahitabo. Di wala untay pobre, walay dato. You know, all of this now focuses on human understanding. Naatanan sa tawhanon nga panghunahuna. Mauna, mahimong hanap ang imong pananawon. Ang Biblia nagtudlo sa ating suuna kung ang atong hunahuna nahanapan tungod sa atong kabalaka, di nato maklaro ang atong angay nga pagabuhaton, dili mahimong ligon ug ang atong lakang mahimong lisod. Mao na nga ang kabalaka mo pahanap sa imong pananawon. It will blur, it will cloud your vision that you're supposed to see 2020 pero dili na lamang ano mo makita tungod kay nabutahan ka sa aning pagbati. Now, kaning isuon kaning kabalaka no atong gitawag nga garbo, pareho siya karakter niya palayo kas Ginoo. Ang garbo atong matawag nga mura siya cancer. Kay kung dili pugan mo katapukatap hantud sa ika-daot sa usa ka tawo. Ang kabalaka maupod. Mura pug cancer, mo katapukatap hantud sa ika-daot sa tawo. Ingon ang ikaduhang Timoteo 3:2-5. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 2 ngadto sa 5. Ang mga taong magunahuna lamang sa ilang kaugalingon. Kisang mga tao nagunahuna lamang sa ilang kaugalingon. Nganong ang tao nagsigiw na sa ilang kaugalingon, kabalaka o garbo man, tungod kay ang atensyon sa ila lamang kaugalingon. Ingon din sa Biblia, ang mga tao nagunahuna lamang sa ilang kaugalingon o sa kwarta, hambiguro sila, mabaytason, bugal-bugalon, masupilon, sa ilang ginikanan, dili mapasalamaton o dili Dios nun.
Wala sila kaluoy, wala puangod, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinumtanon sa maayo, mabudhion, mapasagaron o garbuso kaayo. Palabihon nila ang kahilayan kaysa Dios. Magpabilin silang relihiyoso, apan isalikoy nila ang matuod nga gahom, niini, likay kining mga tawhana. Ipakita sa Ginoo igsuon ang nagkadaiyang mga kinaiya nga nagpakita sa tinuod nga pagkadautan sa usa ka tawo. Ug giklaro dito ang mga taong magununa lamang sa ilang kaugalingon. Gisumpay na pagkambugiro, paguna sa kwarta, may petason, bugal-bugalon, masupil. Kaning tanang kinaiyahan nag-focus sa ilang kaugalingong kalipay. Wala sa kalipay sa sakto o atumato nga hingpit nga pangunahuna. Mauna nga kung kining mga pangunahuna ang magpabilin sa ato, maggarbo o pagkabalaka man kay puro lang ang atong gihunahuna, moabot yun ang panahon igsuon, mawala yun ta sa atong matawag nga gracias Ginoo tungod kay nabuta man ang atong pananawon ug wa ta kakita og tarong. Kana bitang mura kag nabuta, kana bitang mura kag nigamit og eyeglasses ba, kanang sunglasses for example. Musuot galing ka og sunglasses, bisag init pa na kayo, hayag kayo, mungit-ngit na. Bisag unsa imo makita ngit-ngit gyud tungod kay nag-wear kag eyeglasses. Mao nay gibuhat sa yawa, gibutahan niya ang atong pananawon nga dili nato makita ang sakto natong angay nga makita. Ug ang ato lang makita ang atong gusto lang makita, dili ang sakto natong makita. Kaning pagkagarbusuon atong gilantaw igsuono nga pareho din ni sa atong matawag nga kabalaka, gipalayo ta sa Ginoo ug mura ni siya og tawag nato nga magpapiang sa atong pagka-Kristohanon, pag-alagad sa Ginoo. Mahimo ning rason nga ikaw mahimong kimpang o bakol nga unta tulid ug normal imong paglakaw sa Ginoo. Dili na noong ka normal o dili na noong ka kusgan nga makapamuhat sa angay nimong pagabuhaton alang sa Dios. Kay ngano tungod sa atong gitawag nga kabalaka. Ug ang kabalaka sama sa gitawag natong pagkagarbusuon, lahi man sila og but pasabot pero pareho karakter nga palayo lang kamas Ginoo. Mao na nga matawag nato nga ang pagkabalaka or pagpuyo sa kabalaka, maupod ang tao nga garbusuon, mura na siya cancer nga nagpabilin sa pagkuliyana. Kung mura na siya cancer igsoon, but pasabot mabot ang panahon ikamatay nimo. Ang word nga ikamatay o namatay, but pasabot nahilayo ka o nahibulag ka sa imong kinabuhi o diha sa Ginoo. Now nganong atong maingon nga ang garbo o ang pagkabalaka mahimong piang nimo sa imong spiritual nga kinabuhi or mahimo pong ikamatay nimo. Kay ingon magud sa Biblia igsuon sa Proverbs 16:18 panultihon 16:18, mas maayo gyud tayong bahandi 18. Ang garbo mosangput sa kalaglagan ug ang pagkamahitason ngadto sa pagkapukan. Ang garbo mosangput sa kalaglagan ug ang pagkamahitason mo ngadto sa pagkapukan. Akong bailuan, no? Ang pagkamabalaka musangput sa kalaglagan ug ang pagkabalaka mungadto sa pagkapukan. Pareho naman gyud igsoon, no? Kanang ikaw mabalaka, di naman ka maminaw og Ginoo kay puro imong gibati imo naman lang. Kanang nervous breakdown, dili na nila madungog ang Ginoo. Ilan ang madungog, ilang kaugalingon. And normally, it's really the devil trying to confuse them. Ang yawa gyud ang nagbugal-bugal, nagdaot, nagdula sa ilang una-una. Muna nga atog yung bantayan nga dili ta malitag sa yawa bahin sa atong pangunahuna. Kay kanira ba atong unahuna, mauna ang gatong gitaw nga warfield sa yawa, di na siya nagdula-dula dini kanato. So atog yung kumbatihon atong matawag nga pagkamabalaka nga kinaiya o pagkagarbusoon. Kay pareho rin siya tumong ipalayo tas Ginoo ang atensyon para lamang yun sa ato. Mura na in English nga semantics lang ba. Paggamit na naglaing pulong, pareho ang iyang tumong nga ilayo kas Ginoo og dadun kas kalaglagan, dadun ka sa pagkapiang sa imong pagpangalagad sa Ginoo. So unsa may atong mabuhat para mabalik ta gikan sa pagka mabalakanon nga tao,
mabalaka nga pagkatao hantod sa mahimutang madaugon nga pagkatao. Una sa tanan igsuon, pangitao nato ang Ginoo. We'll have to seek Him. And how do we seek Him? Number 1, ato siyang unahon sa pagpangita. Ingon sa Mateo 6:33. Mateo 6:33, apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios, ug pag kinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra diha ninya kaninyo. So ingon ng Dios, kung gusto ta nga mausab gikan sa pagkasiging kabalaka hantod sa mahimong madaugon, unahon nato ang pagpangita sa Dios. Kung atong pangitaon ng Ginoo, dili siya last, dili siya awahi, siya ang pinakauna. Kung atong pangitaon ng Ginoo igsoon ikaduha, but pasabot muduol ta niya. Una atong pangitaon, sunod pangitaon siya sa una, dili awahi. Ikaduha, atong duolon ang Ginoo. Ingon ang Mateo 11:28. Mateo 11:28, duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an, ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo ug gaan ipas-an ko diha kaninyo. So ingon ang Ginoo, katong mga taong nabalaka, gikapuyan, gibugatan, duol kuno ta sa Dios. So kung gusto kitang mausab ang atong pagka siging mabalaka o siging nagpuyos kabalaka, una igsuon mo mangita ta sa Ginoo, una, ikaduha mo duol ta sa Dios, mo na ang atong pagpangita, ug ang ikatulo sa atong pagpangita sa Ginoo, mo ampo ta. Kanang pag-ampo igsuon dili man na relihiyoso, pakig-istorya na ngadto sa Ginoo, dili sa tao, pakig-istorya sa Ginoo na nga kung makaingon ka di mo ko kudig mampu nga naman di ay. Kung kantigo ka musteriya sa tao, makastorya gyud ka sa Ginoo kay ngano. Moro man na pakig-istorya. So kung makig-istorya ka sa Ginoo, mapaduol kaniya. Ug mao na ang rason nganong kita kinahanglan makig-istorya sa Dios. Ingon ang Pilipos 4:6-7. Pilipos 4:6-7, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundi pangiyoa sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo nga kang Kristo Jesus. So ang gisulti sa Biblia igsoon, kung gusto ka nga mausab ang imong pagkamabalak-anon nga kinaiya ngadto sa pagka madaugon, unahon nato pangitaon natong Ginoo paagi sa pag-una kaniya, pagduol kaniya, katulo paagi sa pagampo. Ikaduhang paagi aron nato mabuntog ang sayop nga pagkamabalak-anon nga kinaiya ngadto sa pagkamadaugon nga alagad sa Dios. Letter B, ang pag-usab sa atong hunahuna. Ang usay igsoon, pag-usab sa atong hunahuna. Ingon sa Josue 1:9, Josue 1:9, hinumdumi ang akong mga sugo ug magmalig-on ka ug magmaisugon, ayaw kahadlok o kaluya tungod kay ako ang Ginoo nga imong Dios, mag-uban kanimo bisan asa ka. Nganong nagtudlo ang Ginoo nga usbo nato ang atong hunahuna? Kay kung sayo pang atong una musupak tas Ginoo. Pero unsa may paagi nga atong mausab ang kabalaka ngadto sa mayong madaugon, una pangitaon siya, ikaduha pag-usab sa atong una. Unsaon pag-usab sa atong una? Una, number 1, how do we change the way we think? Bahin sa context siya sa kabalaka. So una, isulti ang pulong sa Ginoo bahin nimo. Isulti ang pulong sa Ginoo bahin nimo. Speak what God says about you. Ingon sa Josue 1:9 nga atong gibasa nga ayaw kuno ikaw mahadlok, kinahanglang magmaisugon ka, magmaligon ka. So imong isulti sa imong kaugalingon ang iyang gisulti nga di ka mahadlok, di ka magmaluyaon, kay ang Ginoo magauban diha kanimo. Pilipos 4:13. Pilipos 4:13, may kalug-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod kay ang gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Kaya natong sagubangon ang tanan, dili tungod kay maitang laki, apan tungod kay naay gahom nagagikan sa atong Ginoong Hesus.
So kung lantaw nimong kaugalingon, ayaw isulti ang imong nakita sa hunahuna nimo nga mao ka, apan isulti ang gisulti sa Ginoo nga kaya nimo makasagubang ka sa tanan. Roma 8:37, Roma 8:37, dili hinuon taliwala nining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Naatay hingpit nga kadaugan. We are more than conquerors, igsuon. Dili ta mapildihon nga pagkatao apan madaugon tang klaseng pagkatao, maunay gisulti sa Ginoo alang kanato. Roma 12 versikulo 3, Roma 12 versikulo 3, kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako, sultian ko kamong tanan, ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang, pride, apil na ana, ug ang paglantaw sa imong kaugalingon nga wa kay mabuhat sa iyo po na. Ayaw isipang imong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Noon, ligdunga ang inyong paghunahuna ug hukmi ang inyong kaugalingong sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Kung ikaw na bala ka igsuon, moingon mo ka di na ako kaya ako'y pagtuo. Pride na. Ngano mo sulti man ka na ang Ginoo na nagsulti nga naa say pagtuong gihatag diha kanimo. Naa say sukod nga gihatag nga magamit nimo sa pagsugod sa pagsalig diha kaniya. So kumuna-una ta nga dili na ko kaya di ko ingana na makakas Ginoo. Gitawag nimo ang Dios bakak nganong moingon man ka nga di na ko kaya nga ang Ginoo nga naa kay pagtuo nga akong gihatag kanimo. Mao na nga tan-awon nimong kagalingon nga sa sakto nga pagpulong diha sa Ginoo nimo. Ikaduhang Timoteo 1:7, ikaduhang Timoteo 1:7, wala katagi sa Dios ug espiritu sa pagkatalaw apan espiritu sa gahom, paghigugma o kontrolar sa kaugalingon. So gitudloan tas Ginoo igsuon nga dili gyud iyaha sa Dios ang kabalaka, dili iyaha sa Ginoo ang pagpabilin nga mapildiro nga klaseng pagkatao. Apan ang plano sa Ginoo nga isulti nimo imong kaugalingon, sulti imong kaugalingon sama sa pagtan-aw sa Ginoo dinha kanimo aron mausab ang imong hunahuna. Now sa pag-usab natong hunahuna atong gisulti nga atong kinahanglan nga isulti ang pulong sa Dios alang kanato. Ikaduha, kinahanglan makakaton ta sa pagka-mainubsanon. Now, we're talking, ako ning balik-balik ko nigsuono, kung mausap ta sa pagka-mabalakahanon nga pagkatao, sige lang mabalaka, o mahimutang madaugon, pangitaon gid natong Ginoo. Manay una. Ikaduha, mag-usab ta sa atong hunahuna. Sa atong pag-usab sa hunahuna, number 1, speak what God says about you. Number 2, sa pag-usap sa imong hunahuna, kinahanglan makakaton ka sa pagka-mapainubsanon. You've got to learn to be humble. Kanang mabalaka ka pa, so dili man na humility, dili panghambog ng pagka-mabalaka. Kung sige manggug kang nabalaka, nagpakita ka nga wa kay salig sa Ginoo, nga dili kaya sa Dios ang iyang gipanaad mo nang nabalaka ka. Ano, balaka man ka kung naay Ginoo, kung naituog yun ka, di makapasagdan. Pero kung nabalaka ka, but pasabot, wa, nagyo kay salig sa abilidad sa Dios. Mas musalig pa ka sa imong ginaan nga wa, na mabuhat, si bisan kinsa. Porte man na igsuno, walay problema nga way solusyon. Naay solusyon ang tanang problema. Dili ka muna nga wa na gini, mo na gini, naay solusyon igsuon. Mo nang dili ta basta na lamang mo ngadto sa mga dapit sa salikway sa atong kaugalingon o paghikaw sa atong angay paunta nato nga mabuhat. Sa pagka-mainubsanon igsuon, nagtudlo ka sa imong kaugalingon nga mamati sa pulong sa Dios. Ingon sa unang Pedro 5:6 ngadto sa 8. Unang Pedro kapitulo 5:6 ngadto sa 8, busa pagpailalom kamo sa gahom sa Dios aron magtuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nag-atiman kaninyo pagmaigmat o pagkamabinantayon kamo. Kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga way ngipon. Nga nangulob, nangita og iyang matukbonon. So ang gitudlo sa Ginoo igsoon,
magpaubos gyud ta, mapainubsanon. Kung mapainubsanon kay igsoon, but pasabot gihatagan nimog luna ang Ginoo nga labaw siya og ikaw mubo og gipaminaw nimo siya og ikaw dili na nimo ipahari ang imong una mas labaw pa diha sa Ginoo. Munang iyon ang Ginoo Dios magpaubos kita. Busa magpailalom kamo sa gahom sa Dios aron magpatuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. So magpailalom ta, dili ta magpataas sa Ginoo, magpailalom ta diha sa Dios. Now, kung magpaubos man ko kay igsuno, makakaton ka magpamainubsanon, maabli ang imong mga mata. Matangtang ang pagkabuta sa yawa. Kay ngano, ang pagkamabalakahon nga tao ug ang tao nga garbusoon, lahi ang iyang pananawon, focus iyang kaugalingon. Pero kung magpaubos ka, wala ka nagtanaw sa imong gibati, nagtanaw ka labaw sa imong labaw. Murag na ako masabtan pa sa nanam Ginoo, if you are humble, kung nagpabilin ka nga magpainubsanon, di ka mo tanaw sa imong gibati o kahimtang. Nagtanaw ka sa angay nimong buhaton sa imong labaw. If you are humble, you have no issues of yourself. You only have issues of what you need to do to please the one above you. Mao gid na ang humility. Humility, ang pagkamapainubsanon, mao ang paglantaw sa laing tao nga labaw diha kanimo o laing tao nga angay nimo nga hatagan o pahinungod. Ingon sa Salmo 25:9, Salmo 25:9, gitultulan niya ang mga mapaubsanon sa pagbuhat og mga matarong. Kaya ba kay igsoon, kung makakaton kita sa pagpaubos, matultulan tas Ginoo, matudluan ta niya, magiyahan ta niya. Kaya ngano, mamino naman ta. Pero kung ikaw sige lang mabalaka, di makakadungog sa Ginoo. Kung sige lang kang garbuson, di makaminaw sa Ginoo. Pero kung magpaubos ka sa Dios, ingon na Biblia, makadungog ka niya o matultulan ka kung asa ka angay mo adto. O, siyempre, kadaugan gina pag-abot sa ato nga nagpabilin sa pagpaminaw sa Ginoo. Ang yawa, mubuta ka nato, ang Ginoo, muhatag og lamdag sa atong mga lakang. Mauna, importante kay igsuono nga ang yawa dili makabuta sa ato apan ang Ginoo mo ay mohatag og kahayag ug lamdag sa atong kadaadlaw. Ingon sa Salmo 20 versikulo 7, Salmo kapitulo 20 versikulo 7 giingon, ang uban nagasalig sa ilang mga chariots o sa ilang mga kariton nga naay kabayo o sa ilang kabayo, pero ako nisalig ko sa ngalan sa akong Ginoo. So nagpakita igsuon ang taong mapainubsanon dili muglantaw sa iyang kusog, sa iyang kaugalingong abilidad, apan mulantaw sa kusog sa mas labaw niya. And that's a humility is really the way to fight back anxiety, worry, and pride. Unsaon nato pag-usab sa atong unahuna nga para mabalak-ano, masiging mabalaka ngadto sa pagkamadaongon o napangitao ng Ginoo. Ikaduha, pag-usab sa atong unahuna. O ikatulo, hinumdumi ang mga saad sa Dios. Hinumdumi ang mga saad sa Dios. Hinumdumi ang mga saad sa Dios. Unsa man day saad sa Dios, pastor? Well, una no, ingon sa Isaiah 35:4. Isaiah 35:4 ingon sa Biblia, ingna ang nakabsan nagpaglaom, pagmaisog ug ayaw kahadlok, muani ang imong Dios aron sa pagpanimalos sa imong mga kaaway ug iyang kang luwason. So ang Ginoo nagsulti, ayaw kamo makabsan og paglaom kay muabot ang Ginoo, muluwas sa imong kahimtang. Kano sa ama na manay pagsalig igsuon. Musalig galing ka, dili ka mabalaka. Musalig galing ka, dili garbo ang imong hunahunaon nga ikaw ang sakto ug uban sa iyo. Mateo 7:7 ingon ng Biblia, pangayo ug kamo hatagan, pangita ug kamo pangita ug kamo makakaplag, panuktok ug kamo maablihan sa pultahan. So nganong angay ta mag-usab sa pagka mabalaka nga pagkatao hantud sa magmadaugon sa ipaagi?
Ikatulo igsoon, hinumdumi ang saad sa Dios. Muabot siya kung ikaw mangita kaniya. Kung imo siyang tawagon, awhagon, imo siyang pangalian, muabot siya, iyan ang saad. Ikaduha, nga atong hinumduman siya ang saad, Isaias 41:10. Isaias 41:10. Ayaw kahadlok kay maguban ako kanimo, ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Lig-unon ug tabangan ko ikaw. Usay sulti sa Biblia ikaduha nganong angay ta mo hinumdum sa iyang mga saad kay misaad siya nga lig-unon kaniya. Nisaad siya nga kaya niya nga buhaton ng angay nga mahitabo sa imong kinabuhi. Walay lisod sa Ginoo igsoon. Dili pungkol ang kamot sa Dios. Labaw pa siyang makagagahom sa mga gamhanan aning kalibutan. So una, ngano tang munumdum siya saad kay misaad siya nga mutunga siya kung mangita taniya ato siya nga sampiton. Ikaduha, iya tang lig-unon. Ikatulo, nga rason nganong atong hinumduman ang saad sa Dios. Isaias 40:31. Isaias 40:31. Apan katong musalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog. Subot pasabot kung musalig ka sa Ginoo dili ka musalig sa imong kabalaka. Mutuo ka sa Ginoo dili mutuo sa imong kabalaka. Maminaw ka sa pulong sa Ginoo kaysa imong pulong. Ingon ang Biblia nga iyang baghoon ang imong kusog. Isog man ko niya to karon naluyan ako naninana. Ingon ang Ginoo iyang bag-ong kusog ang ihatag dina kanimo o lig-unon niya ang imong kusog o bag-o niya ang imong kusog para dili na ka magmaluyahon. Munang saad ni Ginoo igsoon saad ni niya kung imo siya tuwagon maabot siya nya iya kang hatagan og kusog ug ikatulo iyang lig-unon sa ang hatagan kaniya bag-ong kusog. Dili lamang kaniya lig-unon apan hatagan pa kaniya og bag-ong kusog. He will renew your strength. Ikaupat igsoon nganong angay tang hinumdum sa iyang mga saad ingon sa Salmo 23:4. Salmo 23:4 nganong tang angay hinumdum kay ingon si Haring David, bisan maglakaw ako sa kangit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay nag-uban ka man kanako, gipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkod ug bunal. Nagsulting Ginoo igsoon nga paagi sa iyang pulong, paagi sa iyang sungkod ug bunal, ang Dios magakuyog kaniya. Ingon siya, dili ko madlok kay ngano kay nag-uban ka man kanako. Saad sa Ginoo igsoon, you will never be forsaken. He will never leave you, He will never forsake you. Dili kaniya biyaan o dili kaniya isalikway. Mao kana ang atong Dios nga gialagaran. Mo nang atong hinumduman, usahay maggunta na gunahon na tangawa na Dios. Tungod kay ang atong unahon na garbo og pagkabalaka mas labaw pa kaysa Ginoo. Ikalima, nganong ang itang mo hinumdum sa saad aron mausab ang atong pagka sige lang mabalaka mahimong madaugon. Ikalima, numero 23:19. Numero 23:19. Ingon ang Biblia, ang Dios dili tao. Busa dili siya mamakak. Dili siya anak sa tao, busa dili mausab ang iyang una-una. Bisan unsay iyang isaad buhaton gayud niya. Musulti siya og iya kining himuon. Dili mamakak ang Dios kanimo. Dili kaniya dauton ug gidula-dulaan. Matinud-anon ang Ginoo. Igsuon palihog paminaw. Dili kaniya isalikway. Dili kaniya pasagdan. Ang Ginoo makapamuhat aron ikaw malingkawas, mausab sa imong pagkabalakaan, mabalaka nga pagkatao. Kay dili bakakon ang Dios, kay dili siya tao, Ginoo siya. Sa pagtapos igsoon, akong basahon ang Salmo 103:4 ngadto sa 5, pero ang 4 gusto na ko nga ato ning himay-himayon atong tanawon. Ipakita sa screen ang mga pulong sa Hebreo nga akong gustong
atong masabtan kay maayo man ang pagkasulti no, akong basahon sa in English no, who redeems your life from the pit. Okay, giluwas ka niya, giluwas niya ang imong kinabuhi gikan sa walog sa kamatayon, and crowns you with love and compassion. O gipurong-purungan ka niya sa iyang gugma o iyang pagmahaliya kanimo. Who satisfy the desire of your desire with good things so that your youth is renewed like eagles. Now, akong tan-awon, atong lantawon sa pulong sa Ginoo, sa panahon nga gisulti ni Neri, lahi magud ang atong matawag nga kapunuan or ang mabulahan sa pulong sa mga Hebrehanon. So, atong tanawon balik. Ingon siya, God redeems your life from the pit o gikan sa atong matawag nga minteryo, pit, grave. Okay? Ang word na sabat, and crowns you, ang word na sa Hebrew na gipakita na ron sa screen, atar, ang word nga crown. And word nga love is chesed. O ang word nga compassion sa Hebrewanon, rakam. Now, atong tanawon ng meaning. Ang word nga sabat, which is katumpit nga gigamit sa in English, mauna ang atong matawag nga sa iyang wealth of words sa Hebrew, mauna ang word nga trap or grave. Okay? Litag o kaha, lubnganan. Ang word nga atar, which is ang imong purong-purong, is to encircle for protection. O ang pag tuyok-tuyok sa Ginoo sa imong kinabuhi aron ka matamingan or maproteksyonan ka, dili ka maigo. Ikatulo, ang word nga love, more kesed, but pasabot ni covenantal kindness, mercy, acts of loving kindness. Again, covenantal kindness, mercy, or acts of loving kindness. Ug ang last word, rakam, katong gigamit itong meaning compassion. Ang iyang pulong nagagikan sa word nga womb or taguangkan. Mao ni ang dapit kung asa ang sensitibong pag-amuma, pagmahal sa inahan, kinahatag sa bata. So kung atong basahon sa in English sa iyang richness of the use of these terms, akong basahon. Sa in English lang nga kay listen magod kong hubaron nato sa Binisaya. Who redeems your life from the grave, akong paningkamot sa Binisaya, giluwas niya ang imong kinabuhi paagi sa lubnganan o gialirungan kaniya sa iyang proteksyon paagi sa iyang kamaayo o kaluoy kadimo sama sa usa ka bata nga naa sa iyang inahang taguangkan ug paagi ni ana giatiman kaniya sa iyang pagmahal. Igsuon sa imong palamang pangunahuna karon sabta pag-ayo. Dili ka pakyason sa Ginoo, wala siya'y kapakyasan. Magpabilin siyang matinudanon. Kaya sa Dios ang iyang gisaan. Ayaw huna-una nga failure ka. Kanang failure igsuon o ang pagkapildi, mura na siya mga taytayan, mura na siya mga lakwananan pasaka sa usa ka dapit. Padung kag sigig saka kay paagi man na nga maligon ka og makakaton ka. So dili na nimo gamiton nga babag sa imong pagtubo og pagkamadaugon. Hinuon nimo na nga mga eksperyensya aron malig-on ang imong pangunahuna og mga pagbati. Ang buhi nga Dios igsuon dili kapasagdan sa bisan unsa. Mauna nga nagpaluyog siya, so ayaw na ng kabalaka. Ayaw ipabilin, ipadayon ang kinaiya nga sige lang kang mabalaka. Karong sunod semana igsuon ato ning prangkahon pagkasulti. Ang rason lamang siguro nga hindi ka musimba tungod kay naa kay hilanat, naa kay gibati nga tinuod. Kana importante na. Pero kung ang rason lamang nimo kay naglikay-likay ka sa COVID, kay basing ka ani, basing ka ana, tawag ka na igsuon kabalaka, kahadlok, mas labaw pa ang kabalaka kaysa sa Ginoo. Ang imong unahuna dili kaya sa Dios nga proteksyonan ka. Nagunahuna ka nga way mabuhat ang Ginoo sa mga gitog nga pandemic. Pride na igsuon, garbo na
Kay ngano ikaw na may labaw, dili na ang pulong sa Ginoo. Ikaw na may sakto, dili na ang Dios. Muna nga atong usbo na atong nuna, kinahanglang magmaisugon kita sama ni Josue. Gitudluan tas Ginoo, ayaw ka mo kahadlok, ayaw ka mo kalisang, kabalaka, kay magakuyog ang Ginoo kanato. Ayaw pasagdi, igsoon, ayaw gayon. Karon sulod Domingo sa atong panagtigom, panagtapok, dad-ang imong kasilinganan nga daghang kabalaka. Mao nay adlaw nato sa pagpasalamat, atong buhaton ang mga butang maghatag og kahimayaan sa Dios, kay maayo ang Ginoo, nagpabilin siyang maayo kanato. Ug ang tanang alagad nagmahal, nagtuo sa Dios nga wala nay kabalaka, musulti og amen. Magampo ko igsoon. Amahan kadaghanan sa mga tao, dili gid namong babantayan, mukalit na lamang simang sa ilang mga pangunahuna. Apan sa among pagtuki sa pulong sa Ginoo, himo ami nga instrumento nga makabantay sa mga tao nga muingnani ang ilang pangapagbati. Ug amo silang matudluan paagi sa pulong sa Ginoo, kaya among pagtuon dili lamang ni para kanamo, apan natun-an ninamo, gitudlo ninimo aron amo nang mahatag sa laing tao. Ang pulong sa Dios wala mang ginagihatag para lamang namo, gihatag na nimo namo para among mahulagway, masulti, mapakailak ngadto sa laing katawan. Gamita kami Ginoo. Ayaw kami Ginoong Dios mahimong mga talawan paagi sa sayop nga pangunahuna. Balang espiritu akong hangyo nga maligon gayud ang mga taong nakapamati karon ug mutuo gayud sila sa Ginoo susama sa gisulti sa pulong sa Dios. Panalangin ni ang mga naminaw namati sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan musulti og amen. Dagon ang Ginoo igsoon, so hinaot magpadayon, magpabilin kita sa atong pagpangalagad sa Ginoo karon sulod semana, magtapok na ta. Nagampo ko nga wala nay mahimong rason pa, gawas ko mag-ECQ na pod, no. Ato gyud paningkamutan iduol gyud pangaliyas Ginoo nga magsugod na balik ang atong panagtigom hinahinay. Ang mga restaurant manggaling sa Cebu City igsoon, 75% capacity naman ang ilang entertain. Nganong ang simbahan dili man na mabuhat. Mao na nga naay sakit sa akong lughan, di ko ganahan nga tawgon ni nga new normal. Di ko ganahan tawgon ni nga new normal. Ako ning gitawag nga temporary normal. Kay dili ta mahimong magpuyo sa inani nga bag-ong normal nga di na ta magkita nga ato na nga isalikway ang pulong sa Ginoo sa panagtapok nga gisugo niya kanato aron kita maligon. Igsoon, salamat sa Dios ana kita sa iyang grasya ug kaluoy magpabilin tang mainiton sa pagpangalagad. Ayaw kalimot kung gipanalanginan ka, iuli sa Ginoo iyang ikapulo, pagtanom sige sa imong binhi aron na kay ani paagi sa imong mga halad. Kung gusto ka gugma ang anihon, itanom nimo ang imong pagigugma sa laing tao. Kung gusto ka og mga butang imong madawat, pagtanom og mga butang bini ngadto sa laing mga tao. O kung gusto kag panalapi ang panalangin sa Dios, magtanom po kag panalapian. Liguna ang pagtuo, ayaw isalikway ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Igsoon man ninyong alagad, Pastor Noel Centino, nagmahal, nagpadayon, ug hinaot magkita na ta karong Domingo sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise God! Salamat sa Ginoo sa iyang pulong. Tinuod ang pulong sa Ginoo magahatag ka natong kalig-on o sa atong pagtuo diha sa atong Ginoong Dios o nagatultol kanato kung sa atong buhaton. Amen? Amen. Okay? Karong higayuna, kung wala ka pa kadawat sa Ginoo, ako kang giawhag nga mosunod sa akong pag-ampo dawaton si Kristo nga imong personal nga maluluwas. Sunod niini nga akong pag-ampo isuon. Ginoong Jesus, salamat nga ikaw naghatag sa imong kinabuhi alang kanako. Pasaylo ako Ginoo sa akong mga kasalanan. Ako nga brihan ang akong kasing-kasing. Ug ako kang gimbitahan nga mosulod ug mopuyo ug sugod karong adlaw ikaw ang akong manluluwas. Himo ako nga imong tinun-an, imong disipulo. Kini akong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.
Okay, so kung ikaw nag-ampo na yan nga bugkos nga kasing-kasing nimo, join ka o di group, palihog lang, message me, tawagi me, para matabangan ka namo unsaon pagtubo diha sa atong Ginoong Jesus. Saon pagtubo sa imong relasyon. Amen? Okay. Sige, mag-ampot ang mga kaigsuonan. Amahan akong langit nun, akong gipanalanginan ng imong mga katawhan. Lord, sila panalanginan sa pagbarog, sa paghigda, sa paglingkod, sa tanan nilang buhaton sila imong gipanalanginan na. Lord, salamat kaayo ang imong pabor, magauban kanila Ginoo. They're blessed in the city, blessed in the country, blessed bisan asa sila mo ato Ginoong Dios. Gamiton nimo sila sa pagsangyaw sa imong pulo. Kinamong giampo sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mo ingon og amen. Praise God. Ang tanan nga mga magtutuo mahimong disipulo. Ug ang tanang disipulo mahimong magama og disipulo. Okay? Go and make disciples. God bless you all. Bye-bye. See you this week in our fellowships. I am weary from the waves crashing over every day. God of mercy, please come rescue me. I am longing for your voice, gentle whisper. They tell me everything's alright. Your power and your presence breaks strongholds. King of heaven, when you speak, mountains move. I believe there will be breakthrough. What's broken, make it whole again. Your power, your presence breaks strongholds. King of heaven, when you speak, mountains move. I believe there will be there will be breakthrough. Shake the mountains, break the walls apart, open the heavens. Almighty God, you are overcomer, defender of my heart. By your power, the oceans open wide. Your fire falls down, heaven and earth collide. King Jesus, forever by my side. Shake the mountains, break the walls apart, open the heavens. All